Mga sakop sa Cebu City Police Office gipaubos sa random drug testing. Kabahin kini sa tingguha sa PNP nga malimpyuhan ang organisasyon gikan sa mga badlungon nga sakop. Ano ang report? 85 ka mga pulis gikan sa nagkariyang buhatan sa Cebu City Police Office ang mipaubos sa random drug test. Buntag pa lang naglinya na ang mga men and women sa Cebu City Police Office alang sa proseso. Tinguha nining programa nga mapatuman ang internal cleansing sa organisasyon. As part of our internal cleansing to make sure that wala sila'y mugamit or ma-involve sa drugas. So this is part ng atuang kinahanglan ang atuang tanang personnel mo undergo og drug testing. Suma ni Police Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operation, nga kadtong magpositibo sa paggamit sa illegal drugs mag-atubang og bugat nga silot. Gawas nga mag-atubang og kaso matangtang pagkinis sa serbisyo. Sa mga nahaunang drug test, adunay usa ka pulis ang nagpositibo sa illegal drugs. Nagatubang na kini kaso og posibleng pagkatangtang sa serbisyo. They will be dismissed from the service. Taliwa sa isyong nalambigitan sa PNP organization padayon kuno ang ilang pagpaningkamot pagsilhig sa mga sakop nga magpintal og bati sa organisasyon. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.